Si Pablo sa Efeso. Gawa Kapitulo 19 versikulo 1 hanggang 10. Samtang didto si Apolos sa Korinto, miadto si Pablo sa mga kabukiran sa probinsya hangtod nga miabot siya sa Efeso. Didto may nakita siya nga mga sumusunod sa Ginoo. Gipangutana niya sila, nadawat na ba ninyo ang Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Mitubag sila, wala gayod gani kami makadungog nga may gitawag nga Espiritu Santo. Nangutana si Pablo kanila, sa unsang bautismo kamo nabautismuhan? Mitubag sila, sa bautismo ni Juan. Miingon si Pablo kanila, ang bautismo ni Juan alang sa mga naghinulsol sa ilang mga sala. Apan nagingon si Juan sa mga tawo nga kinahanglan silang mutuo sa nagasunod kanya, nga walay lain kondili si Jesus. Pagkadungog nila ni adto, gibautismuhan dayon sila sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ug sa dihang gipandong ni Pablo ang iyang mga kamot kanila mikunsa diha kanila ang Espiritu Santo. Nagsulti dayon silag mga nagkalain-laing pinulungan nga wala nila matun-i, ug nagsugilon usab silag mga mensahe gikan sa Dios. Mga 12 kalalaki silang tanan. Sulod sa 3 ka bulan, padayon ang pag-adto ni Pablo didto sa simbahan sa mga Hudyo. Wala siya mahadlok nga musulti sa mga tawo. Nakiglantugi siya og gipasabot kanila ang mahitungod sa paghari sa Dios. Apan ang uban kanila nagmagahigayod og dili mutuo, ug taliwala sa daghang mga tawo gipakadaotan nila ang pamaagi sa Dios. Busa mipahawa si Pablo sa ilang simbahan, ug gidala ang mga sumusunod ni Jesus, ug adlaw-adlaw didto siya sa eskwelahan ni Tirano nga nagapadayon sa pagpakiglantugi sa mga tawo. Sulod sa 2 ka tuig mao kini ang iyang gihimo, busa ang tanang nagpuyo didto sa probinsya sa Asya, Hudyo ug dili Hudyo, nakadungog sa pulong sa Dios.